What's up guys? And for today's vlog, namin surpresahon kon. Today is her special day. So, at meron kay amo siyang i-surprise sa amo ang kwan. Uy, dala ni Kuya Jan. Oh, wala na. Nabukat mo. Among surpresahon si Lola Nita kay birthday niya ron. Ayaw, kay Libon. Ay, pag una-una. Yan. Dili kay kuan man gyud. Maski lisod king panahon, giapila na mo tanan mga linding. Bahala gaaginod. Gikabot ya po na mo ang langit pero Bahala ka mang kispiras. oh, para mga Pinoy magud kay madiskarte sa buhi ba maski unsa pa na nga mga dilubyong moabot dagha pag mga utang mo survive gyapon. Makakita kay mo pamaagi nga maka ano. Makakita kay mo pamaagi para makahatag ako ginagmay, grasya. Para kay Lola. Diba? Basta kita yung ma-surprise ron. Oh, dahil kayo mong view dire. Ay. Oh, o diba muna mong view dire. Only here in Maria Cristina. Uy, ang tandoy ay kalimti. Napa kasi Lola ron? Libo naman din yung dala ni Lula diri. Umot na nga. Wala lang ginaanog lampas. Kaya po kaanhay dire-diretso. Oh my God, we're here. Nato sa balay ni Lola. Ayola! Ay, ito na si Lola. Sabi kayo mga tsikiting, oh. Naisog yung mga alaga. Ay laman, disturb ba ka, Jot? Di ba kanina ma-active mga iro? Di lang. Agri mo nakalimit. Oh. Happy birthday, girl. Happy birthday, Lola. Asa mo ito plaster, ani? Wala karon kay Di na, namay kuan na, dalamig baon natural la. Magchika-chika gamay. hello. Akong lamisa na puno ko tiyo. Dato na lang Ano pizza? Isipin na. Wala dili ka na madugay na kagsahon. Dali na lang, magyaka na lang ta. Dati na atong Ay, nalita, dali lang sa mga... atuluyo ba? Kana nga kuan? Ay nagabok na mga Dili na lang kailangan. Dili ka na munga. Palibot ko sa mga kuan. Oh, dili ka na ito kumikirali. Dahon sa akin ito tapos. Di ka na nito ang tilili kung gusto kong kaon. Pitsil pag kuan. Waduh picul kan. Lingkar popular gasak man reo. Lagi Shout out kay Team Mirasol. Salamat sa iyang empanada. La, naaway ko sa iro. Balita. Sino ba ito na? Empanada ni Mirasol. Abili na ketchup. Dati Mirasol gahin mo. Tilawan na to bin lami baka ni. Kamao man lagi. Naa. Kamao man lagi. Kabalo man as. Oh, dili. Kabalo galit ko.
Dali ra ay ka magchakoy ko. Katong dira sa kilit. Unsa po ako siya ko nga. Kahit kayo nga mapay gangi punta. Kaya hindi sa akong mamato ay. Basta Kahit kayo nang sentral yan ang kuan na ba katong uliwik. minsan na siya po eh. Si ante. Amensan. Kapag kuha na. Ano na ko. Lolita. Sa migi patubo. Buta to nila. Kuan, ang gisago lagi ni mama Wala ako. pa bangan na dyan. Sentral. Kuha na ni. Kaya bangga. Masumok man daw ang kuan. May na kayo ni kaong diha. Dito. Alami ya. Ay lami ay. So na naman nila. Dili naman na kaunon. Siya no. Makaulaw ang Ginoo ko Lord. Wala lang. Wala ubutang nga nila. Alang ni dong. May spicy. Ato ba ate? Kita nang patungog man ko nga. Kasi mag-iingay. Bukan manggod gamay. Ano ka nang bilit sa yung mga isuon ang mga anak. Ako na dito diha. Panaon. Yawa. Sorry. Grabe naging sarado. Tanduay. Pangutana nila. Ano ba? Tubig si ay. Ala ka ayaw abri kay magawa ng bato. May pato diha. Ganun diha sila, mga anok ang pato, o mga ang pato, mga ang manok. Kay galo man silang diha diha sa karton, sila diha. Buwan ko itong nakasilayo. Apa ko? Siksing ko ito. Pamuto. Doon na pa'y manok na dito ubo diha. Babato na. Katong eleksyon nilang making. Ako, tuyok si making. Pag-inon, nilisipon na. Ay, gibulian niya. Karon pagluto na yan. Ilog-ilog. Gibuyod. Paso-paso na silang ganyan. Kali. Ay, dili. Kaon si making. Bahala na kung isipon. Kaon na uy. Kaon man siya kay Kuan. Bina mo. Muna yung mga alaga ni Lola na pato. Tapos yung bata, apil pato mong gapo na. Nangidak pa. Nya full bars. Kasi nag-contact mo na sa imuha ba, jadi ka makontak. Nagsulo-suro siya. dili. Sa tindahan sa kuan, sa alakart. Ego isaw-saw. Abi ni mo lang ko sa posisyon para masulod. Iana na ako tilo. Oy, baka yun. Gusto mo yun yung baril? Bisa nga lang, bisa nga. Dong, iana lang. Kiyatay mo na. Tisod po, dong. Ada ay ako. Ada ay ba? Sila. Bye-bye lang! Bye-bye la. Bye-bye. Oh, bye-bye la. Mauna namin, bagyo namin yan eh. What's up guys? Pauli namin. Pauli ng mga napingis sa hubog. Bigyan sa birthday. Ito, giulan naman good name. Mangulit namin. Kaya hapon na pod. Asa mo ito mga kauban? Okay, Ramo? Ay! Imlilir. Ha? Imlilir. Wow, Imnolier. Nas balo eh. Bitaw guys. Pauli namin kay mag-tiktok pa ko. Sana kayo magiging kay bro, libon ba? Sa picture, sana kay Frederick, gubot kayo. Okay. Nalas kayo, mura basta kan. Kumayan. Ano ka, kuan abunda ang sagbot ang kuan. Ito yung giagian. Whew. So wakas na human na din ang celebration. Ha? Simpleng celebration Ano lang. ito'y paksiw? Paksiw nga. May open to. Paksiw. Lawa. Sabi na paksiw. Sige na guys, bye-bye. Sabi na paksiw. Happy birthday